Ulanggo Island, Cebu. Katol pa jud kay tanan ang tubig didto di na. Katol pa jud kay tanan ang tubig didto di na. Ako taga Davao ko. Oh, siya? Siya taga Ulanggo Island, Cebu. Lapu-Lapu City, mauli kog Davao kay wa ko kauyon dito sa Ulanggo Island kay tungod lagi ingon ana nga lisod kay panginabuhian. Unya ang amo ang lugar po dito kung mag-ulan-ulan, parte jud intawon parata ang mga tabay nila dito, di jud namo makaya. Katol pa jud kay tanan ang tubig dito, di jud namo makaya ang mga tubig. Ipangkagid gani mi, nalipay na gani kung nga naabot diri kay naarang-arang among panit. Halaet! Unsa ka tinuod nga katol ang tubig dinhi sa Ulanggo? Ay, syudi diha et. Kay ang tubig diri sa Ulanggo et, bugnaw og lami ikaligo. Ang ingon ka nga ang tubig dinhi sa Ulanggo kay katol. Gikuan lagi na ako, gitilawan lagi na ako ang tubig sa talima. Tabang man lagi anya lami ikaligo kay bugnaw after. Et basin sa kanal pud ka naligo et. Mo nang nakaingon ka nga ang tubig sa Ulanggo kay katol. Og ni pauli na lang kag Davao. Et ayo itaw kan spread og rumors nga ang tubig dinhi sa Ulanggo et katol kay dili na tinuod basin ba uroy nga sa kanal og dili sa dagat ka na pa naligo et kay ang dagat di natay kalimod nga naa na siya mga sabay basin ba uroy sa dagat gyud ka naligo et tinuod man sad nga naisabay ang Ulanggo et pero sa dagat dili ang tubig sa Ulanggo. Dili na to i-general et kay di jud na tinuod et. Unya, ang imong bana et basin ba uroy et nganing lakaw ka or gusto ka mo pauli diha sa Davao et tungod kay basin nakautang pud ka diri oy et nakautang ka dinhi mo na mo ingon ka nga pasangil na lang nimo nga katol ang dagat diri at tubig diri tubig dagat. Mawala et ha, sunod et dili intaw nat general nga katol ang tubig sa dagat. Mga tol man gyud tanay lamok et pero ang tubig et tab-ang intaw ang tubig diri sa Ulanggo, lami pa ikaligo. Adtog talima et dinhi sa Ulanggo Island et tag 5 ang tubig, bugnaw, pwede pa mainom, pwede pa malungag. Ay ko gasula-sula et. Oh mga taga Ulanggo, muuyon ba mo sa giingon ni ate nga gi-interview sa usa ka vlogger? Mga di ta muuyon ana kay ang tubig diri sa Ulanggo bugnaw unya lami sad ikaligo dili sad katol kay naa may tubig tab-ang sa talima bisan any parts po dinhi sa Ulanggo. Di ba mga dili siguro pod katulog basin ang iya gikuan uwan nga dugay na pod siguro nilang gistak so mga na mga anhin na ta sa atong perfume mga barato ra kaayo mga tag 150 unya sa ika one spray ra mga kay ngano humot kaayo siya tinawa mga long lasting gyud siya isa ka spray ra mga magdugay gyud siya sa imong panit or sa imong sinina. Palit na mga inya i-PM niya ako ha kung ganahan mo order. Naarata din location na to sa Baring Ulanggo Island. Thank you mga